Kag tuod gamit ang prinsipyo focused governance, napakumpleto sang DPWH pinaagi sa inisyatibo ni Congressman Piñol ang dalan magpet Kidapawan sa 2 ka tuig kag 5 ka bulan lamang. Sa napulo ka kilometro nga Kidapawan magpet highway, ginumpisahan sementohon sang tuig 1987, panahon ni Andulana. Halin kay Andulana hangtod sa panahon ni Congressman Ipong sa 20 ka tuig na atong 2007, may 5 lang gayud ka kilometro ang ilang napasemento. Apan sa panahon ni Congressman Piñol, napasemento niya ang 5 ka nabilin nga kilometro sa sulod sa 2 ka tuig kag 6 ka bulan lamang. Karon ang Kidapawan Magpet Highway sementado na gid kag matawhay na ang biyahe pasulod kag pagawas sa Magpet. Dili lang kana ang nahuman nga dalan sa Magpet. May dugang pa nga 1 ka kilometro ang napasemento ni June sang tuig 2009. Kini ang malisod nga dalan sa bukid sa Barangay Noa, padulong sa Barangay Basa. Susama sa pagpasemento sa maong malisod nga dalan sa bukid, gipasemento pod ni Congressman Piñol ang malisod ug tungasunon nga kapin 3 ka kilometro nga dalan sa Lampayan, Matalam padulong sa Taguranao. Mauusab sa inclined road sa President Roxas Antipas, kini ginaisip nga pinakalisod nga bahin sa Paco President Roxas Antipas Arakan Highway. Gani gitawag kini sa usa ka radio reporter nga murag off-road nga dalan. Apan wala magpabaya si Congressman Piñol, ginpangitaan niya pamaagi para sa hinanali masemento na ang nabilin nga batuhon kag malisod nga portion sang incline road sa President Roxas kag Antipas. May 30 milyones ka pesos si Congressman Piñol nga napangayo sang iya pagpangamigo sa taga DPWH sa mga 2:00 sang kaagahon sang budget hearing para sa tuig 2009 budget. Amo nga walay labot sa regular DPWH budget, nakuha ni Congressman Piñol ang 30 milyones ka pesos halin sa special funds sa DPWH ug kini gi-allocate sa congressman para masemento ang pinakalisod nga bahin sa inclined road. Karon hapsay na ang katibukang dalan sa inclined road, sementado na gid tanan. Kung inyo mamatikdan, adunay gamay nga parte sa dalan Paco President Roxas nga wala matagan o pagtagad sa dugay nga panahon. Sa paglingkod ni Congressman Piñol, iyang gimando nga kining kinamalig bridge diha sa boundary sa New Cebu sa San Isidro, Kidapawan dapat matapos na. Daghan pang nagalain-lain nga nahimo sa natad sa infrastruktura si Congressman Piñol. Halimbawa, ang gamay nga pagsemento sa incline sa Barangay Daig, ang paghimog concrete canal sa poblasyon Bimlang o poblasyon Tulunan, ang solar dryer sa Mabuhay President Roxas ug Gawnan Mlang, ang riprapping sa Bliss Balindog ug daghan pang ginagmay apan importante nga mga proyekto ang napatuman sa sulod lamang sa 2 ka tuig ug 6 ka bulan. Sulod lamang sa 2 ka tuig ug 6 ka bulan. Kag indi gid malipatan ang accomplishment ni Congressman Piñol, amo ang iya paningkamot nga matapos ang Mlang Rural Airport nga unang giumpisahan sa iyang igsuon Manny Piñol sa panahon nga ang iya magulang amo ang gobernador sang North Cotabato. 100 million ang iyang gihangyo kang Congressman Idson Lagman nga sa tuig 2007 ug 2008 mao ang chairman sa Committee on Appropriations sa Kongreso. Karon ang Mlang Airport hapit na gayud matapos ug magamit na sa taga Cotabato. Sa pinakamadali nga panahon, ila na gid madala ila produkto ngadto sa mga dagko nga merkado sa Luzon kag Visayas. Naghatag man dako nga bili si Congressman Piñol sa mga bagay nga may kalabot sa safety kag pangabuhi sa iya katawhan. Kag ini makita sa iya pagpahimo sang footbridges. Gibisita pod namo ang Barangay La Fortuna Mlang, kauban ang Barangay Santa Filomena, Makilala ug Palma Perez Mlang. Napahimuan pod ni Congressman Jun Piñol og hanging bridge ang Barangay La Fortuna na magamit sa mga katauhan na magtabok sa Barangay Nabuntasan ug uban pang barangays sa lungsod sa Tulunan. Amo ning hanging bridge. Oo. Ada ko gid nga bulig eh.
Kaya salamat kami kay Congressman John. Tungod sini nga tulay. Damo nga barangay ang nakaabil. Ang nabudasan, tuburan, tanan diri na sila ka-agi. Sa among pagbisita sa Maong Hanging Bridge, nakatagbo namo ang usa ka pamilya na nagikan pa sa barangay Nabundasan, Tulunan. Ang nalipay ay gin kayo ang tulay. Lipay mo sa gani. Salamat ay gin kayo ng tulay. Nagdako ganda mabulig sa amo. Malisod para sa maong inahan kaniadto ang magtabok sa maong suba para bisitahon ang iyang anak na nagpuyo sa Pikas Barangay. Kung kusog ang sulog, iyahan na lang akayo ng iyang gamay anak. Bation sa inahan ang kakuyaw nga maanod sa baha kay dili lamang yang kinabuhi ang mawala apil na pud ang iyang gamay nga anak. Sa karon, hapsay na ang pagtabok sa maong pamilya sa Malasila River bisan pa mokusog ang baha. Kalipay nila na magamit na ang hanging bridge nga gipaningkamutan ni Congressman June. Sa focus governance nga ginasulong ni Congressman June, wala sang kwarta sang gobyerno ang mausig. Sa tama na paggamit sang kwarta sang gobyerno, hinay-hinay tama tagamtaman ang pag-asenso sa 2nd Congressional District. Tama si Congressman June. Tungod sa pag-asenso sang tao, magbunga ini sang kalipay. Tama lang gid na makahambal kita. What a wonderful world. Salamat yung Senyor sa tulay ginhatag mo. Red roses too, I see them bloom for me and you, and I think to myself. Karon, nakita na ninyo ang mga programa, mga proyekto nga ato napatuman sa sulod sa 2 ka tuig ug 6 ka bulan lamang. O sa sekreto? Simple lang. Kanang ginaingon nako kanunay, focus, governance. Sabi ni siya pa, tutok lang na panggobyerno. Ako nagatuo nga sa focus governance, sa tutok ang panggobyerno, kaya natulupigon ang kapobrehon. Salig lang.